Hello guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys. Mapay pagkumanog panghinlos gawas, panuwas manok iring. Unja sugo day ko pa teba sa saging duha ka bulig, tuha nang nateba. Dakag bulig ag isa mo nang lisod ko, hapit ko ma. Disgrasya ma daogi. Nagkalit ra magkakuan. Ka pila pa to ka tigbas na nagkalit magkalusno. Dakos tungod dito ka atras ko ito. Manguan sila taka pamagkadeng aganing dito sumang ko was gawas panghinlo. Nilhig ko. Diyan dyan sig maguna ko ito likod. Energy na. Muna yung ganahan. Diyan ang biskwit. Duha na rami nabilin. Ang bugas ng dako dito. Duha na rami nabilin. Danis ipalit na slonis. Tasa na maguguk. Gabiin nung kab ko mga nagkaan ko gusto ko ba yung mga mag-alas 11 siguro to. Kutas ka dyan. Aming tagma, lambot na pagbalik. Paano ako, snack in dyan kayo, last na marikuan. Bahala na. Mga antanin dyan guys. Mga pil. Ganahan ko dani ini jing kay di na ko mag-asukal-asukal. Tamis naman. Ngayon yung ganahan. Vanilla. Ito atong choco. Dalag saging guys. Mga dag magbanda. Yung buwak na din sila. Hi guys, ikan din kong merkado ko na paggaman na buo sa buwak sa mga manok pagkain at kong merkado kay petong sedan naikag magkusuan hotdog lang gipalit ya mahal nagmamalitan ron 20 sa kabuok naikag kus ka ng street foods yung mga quick ba quick kuha na ko nakapangguna kay arang inita po ganyan dyan. Sakit pa po ng puson kay gidugo ko. Hugma na goro. Nagtuba lagi po kong saging ganihana. Hadlog ko, hapit ko madaugi, hapit ko madisgrasya noon. Ano ihalo, lami ilang sasawan, lami baka ilang sasawan. Nanta nito guys, panagsaram po ko makakagingan. Mag panusun ilang susawan. Ang saging akong gipod. Kuha man tayo ganina. Siya igsuo ma'am. Dua ka bulig. Ang kargas ng sakyanan. Palit po ko dali ganda. Pan, kaya itasan na lagi ko. Wala po kayo matimo-timo. Tagbanching ko, putos. Mahal na lagi pamalitin. Mani. Ano ko yung sima. Palit ko dali kaya. Gadyo para pag Domingo. Pamakain.
Ano? Kami kayo. Init-init pa. Kani siya. Kinain. Tuloy. Jis. Pero hari na raw pinakalaki. Naglugaw na po guys. Kaya, lamig ka ang lugaw. Lugaw pa rin sa hotdog ah. Busog na. Hindi pelas. Kuya, wag saging ganina kay habog. Kapit yung kumadaogi lagi. Daugan pa ko na sa igit. Da guys, lugaw. Lami ini kay init pa. Nayuban kay di mo kaglugaw. Kani ganahan ko glugaw. Balag masig lugaw basta nay buwad, nay buwad lagi lami ang buwad ipare sa lugaw. Napukoy buwad dari. Ang taglugaw guys. Lugaw. Aso-aso pa ni asinagamay. So, vlog pa niya hapon. Ano yung panapon guys? Linaw ko no. Ug suroy kay 100 ug atos pilkado mahal. Ginit guys. Asarin ko na ng Charity Lexi. Coba as isda. Bukaan ba maglugaw guys? Ako di ko'y artist pagkain. Basta na kain. Kanta guys, lugaw. Uy, murang na parat-parat naman ni na ha. Ayay. Sunod adlaw na nakoy ka istorya dari kay nan mas liksi. Di na ko naglaay ka adyo. Na ko mahadlok.
Liksi, chat-chat, miliksik. Ugdi ko na siya. Ugdi ko na siya kwa sa siyang lola. Arhi ko na siya, yung kodi. Muli, man ko Domingo. Nahaman pa sila, nahaman na sila tis, pwede nang dadun, sa kaya pa man, karong Lunes pa man sila magtis. Hindi pa namada. Sunod si Mana, Abril naman. Makasya na. Dali ra ko mabusog, gusto lugaw. Mas mabusog ko dali. Yan obam, arte di mo kaglugaw, di mo kag sana okra. Kay luod ko no. Tugma ko. Thank you. Thank you guys sa sawang pagsuporta sa ang mga vlog. Basag wa ka joy lami. Balik-balik agnaw ring. Salamat ninyong tanan guys sa sawang pagtanaw. Amping tang tanan. God bless. Bye guys.